Muan na ko karon mga kaidol sa kuan opisina sa LTTMO mamana tong niagi pero karon mo lang nga si CCTMD. Magkuha ko sa akong kuan mga kaidol ID sa seminar. Di magud ma-renew ang rehistro sa motor kung dili makaseminar ang tricycle driver. So muan na ako diya karon mga kaidol og naa na ba makuha na ba nako mga kaidol. Sir, asa ba magkuha sa ID seminar, sir? Ito yung seminaran, sir. Ha? Seminaran. Nanay tawag daw? Nana. Mahurot na ng tanaw niya, wag po mawag. Wag. Ako siya lang kayo nagagutana lang. Pero si Oy ako ng trabaho so wala sa problema. Ay naika naman gid nakalabay ko dire. Digigan ko ng motor pool lang kuan. Ay kana ang naghanap siyempre ko ako doon. Ay tala ko sa. Kasi mga priority man po ni sir. Ha? Mga priority ni ko check on dia po na. Tapos pa mga po ano ni. Kaya hindi sila mga ID yun. Ay ito mga wala yung mga ID na siya. Check on dia po na. Kasi mga January lang siguro sir. Sige, salamat kayo. January, oo. Kaya mag-itibo lang magbututan ng good. January. Sige, salamat. Okay sir, sige sir. Wala pa man daw kuno akong ID mga kaidol. Karon pa daw kuno kuan mga January daw kuno itibo. Pero pasalamat gyapon kog dako mga kaidol sa diha sa opisina sa CTTMD LTTMO dati. Pasalamat gyapon ko mga kaidol sa tung akong giduulan dito sa opisina mga kaidol ugon sa kuan niya to posisyon niya kay gi-entertain gyapon tag maya mga kaidol kay pangutan naman ko niya og unsa kong bulan nag-seminar so nakalimot pug ko kay og nakatimaan pa ko unsa to nga bulan so dali ra niya pangitaon mga kaidol kay na may kuan dito nabutang nga kada bulan na nabutang dito pero iya gyapon ipaningkamutan mga kaidol og puting kay tanan mga ID to mga kaidol daghan kayong mga ID mga kaidol so giantusan gyapon niya og kuan mga kaidol giisa-isa gyud niya tan-aw so pasalamat gyapon ta mga kaidol nga gi-entertain tagtarong og maayo pod ang iyang pagpanerbisyo mga kaidol kay nakalabay na may ko diri mga kaidol nakahinay nakalimot to ako una ba na galing dugay ra nahimo akong ID kay murag mga duha man sila ka bulan ng dabay
Blaka ko bagay galik ako mo'y nadugay kuha. Awa ko ang ay kanang wala pa dahil sila makahimo mga kaidol. So balikon lang daw kuno nako mga kaidol, mga January kay itibo na daw kuno hatag. So set out di mo diha ma'am. Salamat ma'am sa imong pagserbisyo ma'am. Salamat nga imo kong gitagaagma yung pagtagad ma'am. Imo kong paningkamutan o pangita nga akong ID ma'am. Bisan baga kayong ID imo kong isa-isa og tan-aw. Salamat sa imong pagserbisyo ma'am. Inaut ipadayon unta nimo nang imong pag kuan sa mga katawhan ma'am. Na panerbisyo nga maayo nga panerbisyo. Salamat ma'am. Inaut unta na tagaan kag mayong dagan sa paningabuhi uban imong pamilya, healthy nga panglawas mga kaidol. So salamat kay ma'am. O bye bye.